sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Sheila. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, guhit ng palad. Ay hindi magbabago. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga-Butuan. Ang atong matatampo nagdasangan nga Sheila. I love you, Sheila. Jan. Huwag ka na tinuod siya. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga nung mulimod man ko nga, ang tinuod, nakagusto sa kunimo, Jan. Kung mao ka na, uyab na ta. O, Jan, Salamat siya. Kaya mo kong gisugot. naalang ko ihangyo nimo, Jan, ha? Oh, unsa man na siya? Ayaw lang ko pasakit eh. Ikaw pa ba ang una na kong uyab? Dili mahitabo nga pasakitan ta ka. Kay love kay ti ka. Siya. Salamat, Jan. Unsa igian niya itong dyan din sa ato, Sheila? Namisita siya na ako pa. Unsa man, nanguyab ni mo. Oo pa. Unya, imong gisugot. Oo, Pataka ng pagsugot og tao eh. pa. Daghan na bagog na dunggan na ng tawahan na. Nga palakiro na. Daghan na guyab. Tingali yung mabiktima ka na, ha? Pa. Sa una to eh. Jan, Tinuod ba ito gisulti ni Papa ni mo nga daghan ko uyab. Pero sa una raman to. Bata-bata pa ko. Pero karon nga sakto na ko sa edad, wa na ko eh. Labi na yun nga nakauyab ta. Di na ko ganahan nga matanaw pa sa uban. tinuod? O lagi. Ikaw na ang tanan alang na ko, Sheila. Salamat, Jan. Sheila, Pa? bulakaw ko ha. Kaya nako importante nga to. Sige, pa. Ikalaon eh, bilin din isbay. Ayaw pagpatakaw og pasakaw mga tao din eh, ha? Ibaw na karong panahon na, daghan na kayong mga dautan. O, pa. Mau ba? Ikaw na diharon sa inyo? Oo, kaya na may gilakaw si Papa. Nga sa ato pa. Dili di ko pwede umisita ni Maron. Dili gid Jan. Kay na, basi masukuon niya si Papa. Wala na ko eh. Ha? Ayaw, uy. Dili ka pati ka pasudlon. Ano ba sa kusod? Anaan mo ko sa inyong gawas. Unsa? Kasama na ako. Bye. Oh. Hello? Hello, Jan? Kipawang maninuon? Hi, si. Gahiasa na ninyo pasabton, uy. Giingnan nga ayaw pag-ari kiwa si Papa. Di magod si Papa ni mo nga akong tuyo ko. Ikaw man. Unya di magyapon ko makapasod ni mo. May bawaan niya ni Papa nga gipasulti ka. Patay ko. Oh, okay raman good. Dili lang ko sa gawas. Pero, istorya-istorya lang yapon ta. Oh. Iyay. Taligsik man. Unya, saon man na ron nga nagtaligsik man. Okay ra eh. Mawara bitaw ni taligsik kung muuwan. Iyay, uwan jud. Kapuya ni mo, uy. So, dire. Oo, okay ra ko diri eh. Magpauwan lang ko. Ba, dire, kapuya ba ni mo, uy. So, na dire ba? Sige na, kay mabasa ka.
Abi na kong imo na lang ko pasagdan nga mabasa sa uwan. Saba diha, uy. Di nan bitaw na siyang ayaw pag-ari ni Anig, yun. Mingaw makunin mo, good. Atik sad ay. Tinuod lagi. Si Unsa man? kining kita ra maging duha din eh. Pwede mo kiss nimo? Ha? Dili ko, uy. Sige na, good. Uya, bitaw ta. Unyag uyab, mukis di ay. Oo. Mong ginay buhato sa mga uyab. Sige na po. Ha? Unyag dili ko magpakis ni mo. Hindi ka pa kiss, ha? Tuy! Huy! Hilom, eh. Sige lang kung sa kong buhato ni mo. Uya, Ikaw bitaw ba't ta. ikasan magkukay ka? Si... Diyan, diyan. Yan ang mahilak na ka. Ang. Imo naman kong nakuha. Unya ko nagbumabdos ko, be. Ako kung bumabus ka. Magminyo ta. Pantay bitaw, ha? Ay, hala. Pila naman ron kaadlaw nga na-delay ko. Ako ning klarohon, be. Magpalit kong pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Kinalang mahibaw ini si Jan Jan. May, Wilon. Kaya may umabot na tang anak. Nalipay ka nga na mabdos ko, Jan. Siyempre, kay may mo na ko, daddy. Unya. Unsa may imong plano ining akong kahimtang karon? Ang utang araw niya. Kaya makiksulti ko si mga amahan. Sheila, Pa? nakabantay ko nimo nga permi na lang kang magpundo sa iyong kwarto. Naunsa man ka? Uwa man pa. Kapoy lang akong lawas. Kadiyo, Tragod. Murag na usaban ng purma sa iyong lawas. Naunsa man? Mabdos ka? Mabdos ka ba? Oo pa. O kitsay amahan, ha? Si Jan Jan. O, tawga tong tawhana. Ingnan nga makiksulti ko niya. Dili naman makontak ang number ni Jan Jan. Akong atuon sa ilabi. Uwa naman si Kuya Janjan din sa amo. Hain man di si kuya ni mo. Nilarga man kahapon sa Cebu. Unsa? Niresulta na, ha? Pa, Unsay akong giingon nimo? Nga di lagi ka mo kumpiyansa to tawana. Dalawa. Igo ra kang ithanad to. pasaylo ako pa. Yaw sao man naron ha? Nga mabdos man ka. Pagkatawon ko ni pa. O, Bahala na ko ay amahan. Bahala nagmataw ning akong gimaptos nga way ilong amahan. Ampingan kinin ako. dayon pre, dali pre. Dayon. Oh, asa man imong anak, pre? Kinsa man ang gikuyog ni Papa? Sheila, gawas niya. Magtuyo ko nimo. Pa? Uy, mauni mong anak, pre. Guwapa man day, pre. Ay guwapa oy. May toyo ka na ko pa? Nagsabot namin ni kumpare Dodo. Nga siya mga mahan sa imong gisabak. Unsa? Pa, unsa ko ning binuang agod? Dili ko makigminyo aning imong kumpare pa, uy. Ay kung supa ka ha. Ako ni gibuhat kaya naglantaw ko sa mayo ni mong ugma. May ning kumpare na ako kay dako kay ni og kayutaan. Mong ayaw kong supa ka. Kinahanglan nga makigminyo ka sa akong kumpare. Dili ko pa, uy.
Ngano ko di taong minyuon man ko ni mo anang tao nga wa ko makaila. Og magawang pag ko. Aron maluwas ka sa imong kahimtang. Kay gisibata naman ka atong nakapamabdos nimo. Og di ako'y kumpare nga andam nga mudawat nimo. Ha? Mao kinahanglan makigminyo kaniya. Dili mahimo nga maminyo ko sa tao nga wa ko makaila. Og magawang pag ko gidad. Karong kadlawon. Mulayas ko din ni Samo. Muadto ko sa kwamika. Hala, mo ni nahitabo ni mo day, Sheila? O day, Ami. Pugson gyud ko sa pagpakigbidyo ni Papa sa iyang kumpare. Mao hinungdan nga nilayas ko sa amo. Day, tabagi lang una ko, day, Pi. Ani lang sa kuya star sa inyo. Hangtod nga mga anak ko. Way problema, day. Tabangan ti ka. Bisag anhi pa kapuyo din ni sa amo hangtod sa hangtod. Salamat, day. Tungod sa akong kahadlok kami niyoon ko ni Papa sa iyang kumpare, nilayas ko sa amo, og nidangop ko sa akong amika, og iya akong gitabangan sa akong pagpanganak. Bisan pa man sa nahitabo na ako, nagpakalig-on gihapon ko. Kunon sa may nagpaabot ako sa unahan, ang Ginoo ra gyud mo ay nasayod. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Sheila nga taga-Butuan. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga naguluhan, guhit ng palad. Ang mong kaagi gibuhatan doa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umagahay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.